Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagtago kuno sa usa ka mala exclusive nga subdivision sa Lisbon, Portugal si former Congressman Zaldico nga giisip nga usa sa mga suspetsado sa flood control scandal. Sumala kang Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya, adunay impormasyon ang mga otoridad bahin sa eksaktong lugar diin nagtago si Ko sa maong gated community. Nagtuo si Rimulya nga dugay na nga nagtago si Ko didto, human na pagawas ang warrant of arrest batok kaniya. Giadmitar na Rimulya nga dili kini sayon nga mapabalik si Ko sa Pilipinas, labi na kay walay extradition treaty tali sa Portugal ug Pilipinas. Sumala sa balaod, mahimo lamang i-extradite o i-surrender ang usa ka tawo kung gisangat ang kaso sa dili pa siya makakuha og passport sa nasangpit nga nasud. Sa pakighinabi sa programa nga One Balita Pilipinas, miingon si Rimulya nga andam siya nga apason si Ko sa Portugal kung i-request kini sa Kongreso. Sa una, gipahibalo usab ni Rimulya nga nagpakita si Ko og interes nga makig-istorya sa ombudsman. Apan nagpadayon pa ang pag-verify kung tinuod ba kini. Kinsa naman tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa ban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.